Ang timailhan nga kita naluwas na gikan sa sala mao nga maliwat dayon ta ni Kristo. Ang batasan ni Kristo puparihan na sad ang atong batasan. Lingi ay mong tupad ing na puparihan na mong batasan ni Kristo. Nya kon wagay siya mulingi nimo, liwat pa na siya sa mga Pariseo. Kung sa may batasan sa mga Pariseo, dili ka kita sa panginahanglan sa iyang isig katao. Di ka maong mutanaw sa iyang isig katao. Tanawa ang butag, sigig-singgit. Anak ni David, kaluy iko, gikasabaan na hinoon, imbis untay lang tabangan nga, sige, ay lang ipagsaba, kaya mo tong ingnon si Jesus. Gikasabaan na noon, hilom diya, saba ba nimo? Wa sila kakita sa panginahanglan, gilingi ago sabi mong tupad. Ang di mulingi, buta. Ing na gusto ko maliwat kang Kristo. Na gusto ko maliwat kang Kristo. Ugon sa may babag nato ang sala. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga taga-Israel na bihag ngadto sa laing mga nasod, sa silangan, sa kasadpan nga bahin, tungod kay nakasala sila sa Ginoo. Nya gisaaran sila sa Ginoo nga ako mong tigomon pagbalik. Mubalik na sad mo ka gamhanan, mubalik na sad mo pagkamalipayon. Nya kamo nga karon na naghilak, magkatawa na sad mo. Nya giisip na las Ginoo nga kadtong ilang pagkabihag maotoy panahon sa pagpugas. Namatod pa sa to sila nga sa to diri sa atong kuan bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, magdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga magsadya, magdala sa ilang ginalab. Kuan kay Ginoo ba, basta makakita lang gid unta taniya, makabati na taniya, ug musunod na taniya, himuon dayon taniya nga dakong katawhan, dakong nasod, malambuon nga katawhan. Munang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Usahay di nata kapasalamat sa Ginoo. Kinsa ninyo'y nakapasalamat nga pagbukas imong mata karong adlawa, nakita pa nimo ang imong kuyog sa balay. Taas ang kamot. Congratulations. Kinsa dinhing mga asawaha nga kada gyud adlaw igbukas imong mata, kita kas imong bana, makapasalamat dayon kas Ginoo. Taas ang kamot. Nganaw ngay wagi ni isa na. Ngayon ni isa tulo ka buok. Kinsa dinhing mga banaha nga inig mata nimo'y kabuntag, ikakita gini mo sa imong asawa, makaana din kas Ginoo. Salamat Ginoo. Saman. Otro sa ni mga bana na dora ka buok ang ni isa. Pasalamat oy. Una nimong pasalamatan ang kinabuhi sa imong asawa, di na imo hinatag nas Ginoo. Ikaduha, ang imong kinabuhi nga nakamata pa ka, kadako anang grasya. Ikatulo, nga nakakita pa ka, naa pa kay pananaw, nakita pa nimo ang imong asawa, ang imong bana, ang imong anak, kadakong pasalamat ana. Nya magyaw-yaw dayon ka, tungod lang kay wa mo bangon dayon. Ayaw, sagda ilan nagdi mo bangon. Kay mo abot ra yung panahon nga din agi na kabangon. Nagpractice lang na mabot magin ang panahon na nya kanang saylo-sayloan lang kas iyang mata, di katagdon, ayaw lag
kuan ana, at least nakakita kaniya nga ni saylo-saylo lang. Ayaw na lang pangayo nga ikaw gyud tagdo jud ka kay moabot ra yung panahon nga din agi na siya kakita nimo labi nag-isod na didto sa nitso or ngadto sa lubong na nasyuta din agi na kakita nimo. Pero ikaw mientras tanto nga makakita pa ka, pasalamat sa Ginoo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ning na nagpasalamat ko, nagkita pata. Gina. Pasalamat ko, nagkita pata. Nya timan nga kanang tao nga imo karong nakit-an na anay panginahanglan. Doon na siya'y panginahanglan. Hinaot unta nga dili lang ka makita sa iyang naong, labi nagwa ka ganahis iyang naong, nga makita sad nato ang iyang gikinahanglan. O kung sa may gikinahanglan sa tao, kaluwasan. Kaluwasan. Laila-ila itong kaluwasan. Spiritual, material, emotional, psychological, sa pamaylain, social, economic. Lain-lain lang atong panginahanglan. Yaon sa may atong buhaton, aron makakita tas iyang panginahanglan, sundo nato ang style ni Jesus. Pagduol sa buta, bisag gasigi na tog singgit ang buta, ang gisulti ni Jesus, niingon siya dire, unsay ipabuhat mo kanako. Dili kita mo anticipate unsay atong buhaton sa tao. Siya mo imusulti nato kung unsay gusto niyang atong buhaton. No. Kay basin ang imong bana, gusto nga imo siyang sabton nga naibog siya sa inyong silingan. Unya ang imong gusto nga imo gid siyang did-an nga mutan-aw sa silingan. Mao ba na iyang gikinahanglan? Mao ba? Basig dili. So imo siya pangutanon unsa may gusto nimong akong buhaton. Pangutan ako ing na, Father, unsay imong gusto nga among buhaton? Sige na. Pamalit mo slat. Di gyud mo kadungog. Kita. Oh, nanginahanglan ta dinig slat, isip simbahan. Oh, napatay SBF daghan pa kay na mga 18,000 pa ang atong balanse. Nya ang ato ra bang mga contractors nagsige na tawag ampo sa Ginoo nga sus father in town makabayad na unta na namo. Kay kana may atong gamiton. Nya naa sa taroy tukoronon nga mga balay karong sugod November kanang CTUMM tag 100 ra gid na. Oh, palit sad mo ana. Nya akong una-una unta kung makapalit mo bisag usa lang kaslat aning duha nato kaslats tagsa lang kaslat ani kutob karong November 1 labi na gimong wapa kapalit 600 pesos ra gid na inyong kinahanglanon. So magkuan ra mo mag-fasting lang mo tulo ka adlaw kuha na ng 600. Kung tag 50 ang inyong budget kada kaon, nya kaduha mo mukaon, average sa usa ka adlaw, nya inyo nang fastingon. Sa may tabo. Aw di pa day kaabot no? Tulo. Di pa kaabot di ay. Himo alag kuan. Unom ka adlaw. Oh, ana. Ay lang mo kaon unom ka adlaw. Awa. Di ba din amo kasimba din hiinig November 1. Pero adto na mo sa langit. Ay, di mo mamatay ay patay gud taon. Maayo no na inyong sakit noon, labi na ng sakit sa tuhod na mga arthritis, maayo na tungod sa fasting. Apil na kuno na kanang mga fatty liver, kanang mga cholesterol, sugar. Oh, mga wa na basta mag-fasting ka. Tinudan na gina kanang imo mga bilbil nga mura nag-rise tirasis diha. Oh, mga wa na tanan, mga hilis na bitaw. Mga hilis kina.
Nya Muslim na ka, musiksi na ka, ana, kapalit pagslat, naayo pasakit, natagaan pag yung gracias Ginoo. Daghanas benefits, no? Basta mo palit kag slat, uban sa imong pag sakripisyo. Ana. Unya, ikaduha, nga atong buhaton, kinhanglan mag-practice tas atong pagkapari. Ang pagkapari ni Kristo gitawag siya og pangulong pari. Unsa may iyang gibuhat, matod pa diri, gipili siya aron maghalad og sakripisyo alang sa kaluwasan sa mga sala. Ug unsa may atong sakripisyo nga ihalad, kaning atong pagbiya sa sala. Magtinabangay ta pagbiya sa sala, mga igsoon. Ang ako lang sang namatngunan gud nato, kusog kay ta magampo labi na ng misa, basta anay gihaya. Kanang naay hayaon ba? Sige yung request og misa, iigo pa yung alas 8 gabi. Kanang magpamisa gid ba? Basta patay na, ayaw nang patay lang. Kana yung buhi nya unsao man nato, imbitara sila nga manimba. Kada gyud Domingo or kada adlaw nga mosimba ka, ayaw gyud anhig simbahan basta di ka kapangimbitar og mga tao. Ayaw nang kanang gisigi na sa nimog kuyog, kanang wap-an nimo makuyog, kanang mga manuyupay, mga standby, kanang mga silingan ninyo nga mga way trabaho, mga sugarol kaayo, mga palahubog, kana sila maoy hinay-hinay og da dire. Nya moingon man na, wa man mi pliti day. Imong plitihan. Ana, say lain sa kay mosimba ta, wa tay kaon ighuman. Palitan sa nimo diag makaon. Mo man ay sinugdanan. Nya hangtod, siya na imo pliti nimo, siya na sa imo pakaon nimo. Ana, di ba? Dad-a padulong ni Kristo ang atong pangulong pari. Pasimbaha kay ni adinhi ang sakripisyo. Niya karong November 1 o November 2, mga adlaw na sa minatay. Ato ra nang gitaytulan og adlaw sa minatay. Ang mga nangamatay, duha na lang na ilang butanganan, impierno og langit. Lingyay mong tupad. Ing naasa ka kaibutang kung mamatay ka karon. Impierno o langit. Unya, sa langit, naay duhasad ka levels. Ang kadtong gitawag og purgatorio, ang katapusan nga paglimpyo para nas mga taong namatay nga nakapangayog pasaylos ila mga sala pero wala pa makabuhat sa penitensya para pambayad sa silot sa ilang sala. Mo nang naa sila sa purgatorio pero ang ilang sala napasaylo na, ang silot na lang sa sala kanang gitawag na tog penitensya. Mao na laywa nila mabuhat. Pero kadtong namatay nga naagi sala, wa gyud kapangayog pasaylo adto gitos impierno. Muna ayaw gyud kumpiyansa ha, kay usalang kasala makapaimpierno na. Pangayo gyud pasaylo sa tanan nimong sala kada adlaw nya biyae. Kay duha man na ka levels ang pagbiya, ang paghinulsol sa sala. Ang pagbiya sa sala o pagpangayog pasaylo sa imong sala. Pero magsige lang kag pangayog pasaylo, pero moingon rasad ka, sabta lang yun ko Lord, sabta lang yun ko, pasaylo ako, yung saon man yun, ingon ani man ko, sabta lang ko, di na pwede, umawitan lang na mo arin ako, pader, sige dyan kong pamalikas, nya moundang na ka, di dyan ko kapugong pader, nya moundang na ka, di gyud mapugnan pader, di mapugnan, di ka tagaag absolusyon. Unsa man mo desisyon ka nga moundang na ka, pader moundang na ko. Magsige mo og ingong di kapugnan.
Pulong man na sa yawa, ngano gutaong dili ta kapugong, makapugong gyud ta basta muduol kas Ginoo. Ingnang Ginoo kaluy iko. Nya moingon na Ginoo unsa may imong gustong akong buhaton nga mapugngan ko na ning akong pagpamalikas. Mapugngan ko na ning akong pagkamalaw-ayon. Mapugngan ko na ning akong pagkalibakira. Mapugngan ko na ning akong pagkapalahubog. Mapugngan ko na ning akong pagkakusog mukaon. Mapugngan ko na ning akong pagkadawo. Mapugngan na ning akong pagkahingabit. Mapugngan ko na ning akong sa pamilain, kurakot, sigig pangurapsyon. Mapugngan ko na ning akong pagsigig dumot sa akong isig katao, labi na sa akong mga igsuon. Ano? Parehas buta ba? Makakita unta ko. Aka na radi ay, kakita dahin ka. Pamalikas radi ay, mahunong na. Tanawa, di ba, muhubag din na imong baba. Ighubag sa imong baba, makamatngo na ka, agoy. Murag, gitagaan di kong signal nga ayaw gamit ang baba. Maana, di ka, Ginoo, maayo lang ko, din adyo ko mamalikas. Ikaw, maayo dayon ka. Din adyo ka mamalikas. Adi, ako ka na ako, bana-bana, rana, pero asay siguro. Pangayo, bas Ginoo ba? Duol sa Ginoo. Di ba? Oy, mo duol raman sa mamatay na ayaw. Pero kanang pagpamisas mga minatay, mapuslanon kay na. Unsa may unang kapuslanan para na natong nagpamisa. Kay matod pa ni Hesus, ang inyong buhaton para sa inyong isig katao, labinas labing ubos. Kinsa may labing ubos? Ang mga patay. Labing ubos na gina. Kung inyo nang buhaton, makadawat yun mo ganti. O na, pamisag yung minatay. Nya may ingon ikaw, nya padirog na langit na tong patay. Ang imong pamisa, ang atong pamisa para patay nga nasantos na himuon tos Ginoo nga pagdaig sa mga santos. Pagdaig. Yan, ingon si Kristo, kinsa tong magdaig sa mga balaan, nag-ingon ang Ginoo, makadawat o ganti sa mga balaan. O, di ba? Ikaw niyag naas purgatorio, Pader. Og naas purgatorio, makapadali sa ilang pagkalimpyo o pagsaka ngadto sa langit. Di, puslanon gyapon. Ikaw niyag tuas impierno. Kani, problema gid ni siya. Di naman tumausap. So, ang unang gitudlo sa atong simbahan, ang atong mga pag-ampo sa kalag nga tuan as impierno, ihatag ngadtos mga kalag na wa nay nahinumdom kanila nga naas purgatorio. Wa na ba'y naghinumdom pag-ampo nila? Ihatag na dito. Mo na'y first, pero na'y second. Kanang mga kalag sa impierno, mga igsoon, nag-ampo sa nas Ginoo para sa ilang mga mahal sa kinabuhi, nga buhi pa. Naghangyo sa na sila Ginoo, ayaw taon itugot nga ang akong igsoon, ang akong asawa, ang akong mga anak nga maanhi sa akong nahimutangan. Mao sa na ilang hangyo sa Ginoo. Nya kon magampo ta nga sila tuan as impierno, ang takibaw, ang atong pagampo makatabang nga ang grasya muhinay-hinay sod ngadtos kasing-kasing sa mga taong ilang gipangampo. Pala itong dato, di ba si Lazaro o katong dato, ang dato na impiernoan. Niingon ang dato papulia si Lazaro sa amo Ginoo. Kay tuwa pa ko'y 5 kaigsuong lalaki aron dili sila maanhi sa akong nahimutangan, mawarningan sila. So mangandoy sa gid ng tuas impierno. Ana. So kung ikaw asawa ka, nya imong bana tuas impierno, nangandoy sa to labi nagnaminyo kag ikaduha. Nya labing na kay mo, nya sa una sigihan lang to nimong singhag imong asawa ay imong bana mong namatay in taon to kay sukol mo sa nimo kay palahubog mo sa gayo. Di unang namatay na impierno kay sa iyang pagkapalahubog. Magampo to
amahan, ayaw taon itugot ang akong asawa, maanhi dinhi. Sagdila nang iyang ikaduhang banag, maanhi na dinhi, kay lagot sa kuana. Kana lang, siya lang, kay love yapon ako siya. Dili sa tingali, kaniya ako mga binuang ra ni istorya. Pero, kana bang ang gihigugmas imong kasing-kasing, di jud ka gusto nga mo-ending sa silot. Kung ikaw man gisilutan, moingon jud ka, ayaw taon itugot Ginoo nga maarisan sila sa akong nahimutangan. Muna, magpamisa tas mga kalag, daghag benefits sa atong gipamisahan o kanato nga nagpamisa. Kini siya mao ni ang gitawag nato og kaluwasan. Last na lang lingi sa imong tupad. Sige, ing na sugod karon, lingi abay na sugod karon, pamisahan na tika.